DXDC Radyoman Report. Karong bulan sa Disyembre, sunod-sunod ang Christmas party o karong Pasko ngadto na sa bagong tuig. Siguradong puno ang lamesa og pagkaon sa matag pamilyang Pilipino. Subay niini mga kasama, nagpahinumdom ang Department of Health ken DOH sa publiko nga likayan ang overeating o ang sobra nga pagkaon karong holiday season. Sa pakiginabi sa DXDC Araman Davao kang Nurse AC Kumidoy gikan sa usa ka pribadong ospital sa Tagum City, siya miingon nga dili kalimtan ang diet restrictions ug dili ibutang sa risgo ang lawas. Gibutyag niya nga ang pagpatuyang og kaon ilabi na ang sobra nga mga tamis, parat ug mantikaon posible na hinuong makahatag og sakit sama sa cardiovascular disease ug diabetes. Pahinumdom ni Kumidoy nga responsibilidad sa matag usa nga ampingan ang kaugalingon ug siguraduhong ana ang tanan sa maayong kondisyon bisan pa man og wala tuo ang kaon. Hinuon pwede rang mukaon sa mga handa apan ang ayan gihapon mosunod sa saktong meal plan ug alang sa mga adunay maintenance dili kani kalimtan sa pagtumar. Dugang pa nga dili usab magpalabi og inom sa mga ilimnong makahubog tungod giingong usa kini sa hinay-hinay nga makapatay sa lawas sa tao. Have a happy and healthy holiday season sa tanan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News Diretso Balitang Metro Davao.